Oh, ito na yung kabong nakuha guys. Yes pa. Atay tatak. Panay kasta ko man yan. Ohoy. Oras mo na. Ang laki nito guys. Oh. Oh. Aligi. Ay. Aligi. So guys, ito yung naming nahuli. Kita ni. Ay, buti na lang. Sumama ako, kundi wala. Hindi. Oh. May banak guys. Dalag. Limango. Igat. Ulang. Ayan, ulang. Oh. Labi to sa mga ngatagan, lalim na. Ito, malaking ulang guys. Oh. Malak pagtutin Hindi mo. mo natin Victor Estres ko na pala. Lagyan niya. Like pa ka rin. Las 7. Sige buta, sige Isang buta. picture pang picture ka. Pagabay ka sa. Uy, la. Ipagawat na ko. Pitin na ka mata ting mo. Kakapsumot ka. Kapsi. Magpapilmot ako. Dito tinggal dia. Tinggal na. Di na. Sinan? Ha? Sinan. Laki na lang. Lupo. Maglaot ka sa buwan ka na. Office na po mga bro. Ano tayo ko lang? Paduunan niya. Bigo nga natin ito nga naman doon. Mga bugasi na. Kasi tidak mo ito na kumain. Ano yung girl ano yun? Perasan. Ano kita malalang kulo mo? Makita-kita nito. Kailangan tanatang lang. May kilaw mo tatang? Ketemu lagi nih, TV na ihiraman mo lagi TV tayo. Hah? Biar mo, biar. Oh, kaya pa magulan. Dito mo. Kaya ko rin niya. Nag-observe lang din. Ha? Hindi lang po. Idalag ka lang, Laki guys. Alimango. Banyak meneroing. Kalimbang guys, kekurangan gitu kan. Itu datang ke talag. Nah. Tapi kan dalam tamu. Kalau kan kok sarado alam kita ketemu. Nah. Ini kan. Ditag. Jin kay pa ya. Dami na betul kan. Hinal daw ang arte ka na po. Yang berapa tuh? Nah, panjang. Las 7. Katawan daw pa siya. Nagsayuran to. Ano? Kami magugrang ko na. Magugrang. Ano ka pa? Sagot ka mo magluto ng imo, sagot ko mo.
Ni ay, Ngayon ang pwede gaya, ano yung bunche ba? Brian. Ha? Dito. Pwede kay purong. Kamu kayak purung yang mana? Alin? Kamu kayak purung? Makan-makayat ko man ni Epong. Yun guys, lulutuin na natin yung alimango na nahuli natin kagabi. Ayan. Palagyan lang natin ng Mountain Dew guys, yung pangluluto natin. Ito, Mountain Dew. Wala kasing Sprite guys. Mountain Dew na lang. Yan, konti lang. Tapos asin. Asin guys. Oh. Yan. At konting betsin. Yan guys. Tapos yung paglagay ng alimango guys ay pang ganito. Yan. Yan, ganyan siya. Dapat. Itong malilit guys is dako mo. Oh. Ganyan lang. Yan guys, nalagyan na natin lahat. Ayan. Lutuin lang natin siya ng konting oras mga ka-idol. At ito na nga mga ka-idol, nilagay na natin sa hinapuyan na natin siya. Antayin lang natin maluto. Kain na tayo guys. Sorry guys, walang kuryente kasi sa amin. Brown out. Walang ilaw. Ayan guys, luto lang ating ulam. Alimango, at saka mga isda. Saka dakumo mga ka-idol. Kakain na kami. Uy. Isang pinggan lang, pati ka na dyan. Saan ko pa? Yan. Ang pati ang na yung nabuo. Nabasa. Basta. Tignan yung kalaki nito guys. Oh. Yung pinggan ko. Oh. Kasya oh. Yung pinggan ko guys. Maliit lang pala yung pinggan. Ni. Oy. Biyan na ni. Kaya mana. Kedua na. Karating ko. Titik pa lang guys to. Isang dangkal na oh. Nalulong mo. Ay di ninakal. Nami. Wow. Tingnan guys oh. Uy, matakot ang ito mo. Mari ton. Uy. Uy. Tibay ng ipin ah. Uy. Mamakan dali naman na. Oh my goodness. Hindi mo sabong ah. Ini mas basta siya nagluto. Yum-yum ka nun eh. Ah. Nipig ka ba naman? Oh yeah. Kasi lang program ko, ipiyapagod mo sa balang bibuya. Sarap ng kain nyo ah. Hindi ko natin. Kamu gutom ka dahil. Uy. Uy. Laki ang ipin niya guys oh. Uy. Uy, sumaw guys, sumaw. Yan, natin ha.
Nagdakil ka. Nagyan mo. Wala siyang kaligi guys. Mahina. Uy, sarap guys. Palitin na, 9 minutes. Tapos terus pag-idilikan ah. Pag-udod at 30 minutes na may sawas ito ah. 2 oras, matutulog. Okay, sakto na yan. Masyadong